O, di ay nami, mga bay, magsugod na mig hiking mo, lugsong sa taron, palugsong na sad ta. Oh. Hello, mga bay, hello, mga kamaldita, na namis bukid. Lord. Nagsalugay na sa panahon. Diyos na lay pliti, langit na. Ah, tanawa, Uy, pero nami tubig diri ba? Tubig nga pa. Ay, gibot ang O sila, eroplano mo to gitugpo nila katong sa among drama-drama. Oh, mo na gitugpo so. Kuan, pero nami Iran Barkadas pa selfie sa kas badyang, tita. Ay, daghang badyang dito atong magian. Kumusta ina? Pa selfie ko kay trending ra ba mo ingna? Ingna ba, pa selfie ka kay trending ra ba sila? Trending ra ba mo? Mahal ra ba kay mo sa amo? Dili na ra mo sa kadaplinan. Pero mangdagsong ni. Turay daghan, tita, oh, turo gwapa kay mga badyang. Ay, Diyos ko Lord, kamahal alas online, Lord. 5,000. 5,000. Bit-bit panimpot ana. Shout out kay Itel Buba dara, libre ra oh. Oh, libre badyang oh. Wow. Say gulay nimo di, ate. Kabalik mo gid ang Agbati, fresh. Hala, di aras. Hala ka, ate, bindi ko, ate, ha. Mapoy pagkuan niya oh. Sa malita di ara, kay lami kay ni gisahon butangag itlog. Eh. Butang itlog. Oh, lami kayo, tita. Gisahon butangag itlog. Oh, ano ba? Daghan oh. Kuan nita, pila man ang imong sa kadahon ning nana? Kanang isa ka aw, Maglisod og pasan ani ang problema lagi ang papasan. Nakalami sa lugbati. 35. 35 ang kilo? Nya, oh, usa ka kilo, unsa ka daghan na ka, ate? Ayo. Ara mo kilo aw timbangan dong. Kani imong sili pila man ni? 100 ang kilo. Ah, mahal ang sili ron. Oh, dara ang alugbati. Fresh kaayo. Na, natay ka pupuan dito ana, wala. Murag na amin ani man. Na alugbati lang. Murag naa sad mo kuan. Kana imong gi kumkum pila man na? Kana ingon ana. Kuan kung timbangan dong. Ah, timbangon pa di ay. Dali, oy, man nilihok. Pero eh, bindi lang ko di, ate, ha, ikuan lang sa dahon. Kani nana Jim, Oh. wala pa nakabot sa kilo no. Wala, gamay ra ni. Ah. Daghan ang isa ka kilo. Dali dong oy. Mga 5 lang ka kilo. Lima. Oh. Nya, ang pagdana to ani niya. Pasan? Kila rin pag baking. Oh. Apay daghan sa niyo. Kuan kanang Naay sako. Naay sako si naa kuan si kuwa. Di ka na ba nasa kuan? Ay, bongga pauso-uso di dai diri kana mga dahon, mga buwak-buwak. Asa baligya ko na nimo Jim. Ah, tanom-tanom lang god. Dali dong biya man ang timbangan ba. Unsa may si Dudo ka bay bunalag binugha ani kay gisugo og kani alam rog nga saba murag ako inahan. Gisugo ka kuan ka ng timbangan siya mong inahan di dai ka bulihok. Kana man kay wala na nga saba. Nangasaba naman ko diri oy. Dali dong. Pila dong kilo? 35. Ilang kilo sa upon, di ba? Sinta. Ilang may kilo? Asa na kay tag-as og dahon ba? Pili ko tag-as te. Kana rang panahan man ang kuan. Dali. Ah. Ay, iyahar man ang ikuan mo, i-mix mix man nimo no. Dali dali. Gaya ay. Wa ka kitang inday Jim? Sipin? Karon? Wa pa ma, wa magi. Oh, kani kog 5 ka Karon manguhan pa. kilo, ate. Mali gito siya maniugto man sa jud ko. Mamuupo to ron sa iyang kuan. Eh, Mamupo to sila ron. Hala, gagawin na di 5 kilo no. Uy, pila na ka kilo? Duha na na oh. Duha pa na oh. Uy, usa ka sako dai ni 5 ka kilo. Gani. Pero lami medyo nang agbatig. Uy, lamian kay kog alugbati. Tinga lagi kadaghan kay ka gi Ikuan lang sa dahon, ate, or na kay sako diha, ate, sa kubag. Ato alang. Na di kay paliya Jim. prito Hala, na di ay. Isus Ginoo kaluoy. Ambot na ida. Ano lain? Wala na, nahali na mo na atay 3 ka kilo. Daoy saya nga ani oy, nanay tag iya. Ayan ba kay kanang kuan kay na ba? Nya kani mautan pa man ni. Pagkapi na lang ni ate. Kuan na na. Lami man ni kay fresh kaayo oh. Lagi. Oh. So na na kuan eh. Oh, sige te. Di man siya mo. Naay paliya, luoy kayong nabilin. Mga pinilian na ni. 5 na na Jim. Wala pa tulo pa. Tulo pa, tulo. Tulo pa. Oh. Mao ni diri sa bukid, no? Daghag mga gulay basta magkugi lang jud ka. Mabuhi ra jud ka sa bukid. Asa imong tamnanan, ana Jin, dito? Dito sa ilaga ba ka imo? Ha? Ah, oo, dito. Dito di mo. Oh, ito minanan. Lo kalami ay, fresh kaayo, mga bay. Wala ni siya kuan, ate, fertilizer. Naa. Naa. Pero organic day. Organic. Iti Jin, no. Iti ra day uga. Iti sa manok Maura man na imong fertilizer di ani. Na mga untag iti. Oh, hugot ning manok ron. May ni Tita Maldita ka nanay sa guldaan manok. Unsa man ka? Lami na kaayo ni. Oh. Yun ang sagud mo inaani ka kuan ang 5, 10, 15, Oh, pero organic. 3, 6, 9, 12, 15, 150, 125, 175, ate. Ibilin lang di ate ha. Ay, malapit tunon niya. Ah, Naara man ka Jin, no. Araman. Eh, daghan oh. Aso kas carbon, Jin. As, Tabunok ka. Tabunok imo nang i-forward dito nang naa. Sus, pastilag dool pa, no. Naalantay sakyanan da. Lagi. Yun naman na may klase si Shilo. Naunggod si klase. Kuan na kasuruan na ba imo? Tumod pa ni ate. Mo sad imong hatag dito, ate? Or mas tasa nimo gamay kay biyahe naman ka. Taas-taas eh dito. Ah. Agoy na pud pakapin na sa kapungpong. Okay kaayo. Ang imuha usa ka kilo. Sa man? Kilo ate. Haus na kuan sa diya ha. Walain sad na iyahay mo, ate Erin. Oh, usa ka kilo pud ako. Usa ka kilo sad, tag sa ka kilo sila. Paon ana mo. Iya, yani lang isagor na ako. Oo nya. Ah, isilupin or idahon lang diha o ano lang. Dong, dai da, naay kuan di ato dong ha kanang plastic dong kanino kuha ka dong. Alag. Ah, diya sina kana diya so. Ay, di atong magkuan. Kani mga mugbo, kapin na niya. La ate, akong paliya nga press. Ipatunga sa alubati. Sayang. Pare ang ko dai. Uy, may na lang ni. Uy, ate, Siya itlog. usa na ni kasudanan, ate. Salamat, Are ate. bebe. Wala sa ko, wala sa. Si Undong ba yan? Ngano wa man nga karon gisuod pa ito. Undong ba ya oy. Si Undong, si Undong. Daghag alubati diri, mga higala, no? Lubati pa lang ni. Napa siya sili diri, oh. Sili. Mahal ang sili karon. Okay. Taod na mo. Isa pag sa tag Tagsa-tagsa lang sila ka kilo. Tatagsa lang ni. Ay, nagpakapin ni ate. Magpakapin ka, ate. Duha ka kilo pakapin. Plastic dai. Ay, pwede na go. Dahon na na. Oh. Bukusin na lang. Bukos lang, Jim. Sa may bawaan ra na nga. Mauna siya. Ay, ako na lang anan ha kanang magdaho dai. Parang Sapaw lang diha. Ayaw na lang hoy, gidugay kay mo subuon. Itaw, plastic na irig bit-bit ang nakasuot niya. Oh, Sa man na. sige lang kay na may plastic tos inday. Plastic pa taon niya. Nga no padugay pug kay mo sugoon pot. Pamunalan ta mo binugha karon. Hay na to takong diha bikat. Kinsay kinsay mo tanaw og YouTube ninyo? Kamo tanan, namo tanaw. Tanawa pud among video para malingaw pud mo. Nanaw biya. Ah, nanaw day. Ah, very good, very good. Ah, shout out, shout out, shout out. Tanan amo inday kabkab. Tanaw. Mananaw day mo. Tanaw day mo. Shout out sa Ribi. Kinsay nga. Sige na. Ha? Kabailan barkada. Ah, apil jud. Aw, ano. Ako daw, ako na apil daw. Oh. Di kinsay nga bi sige na yun. Shout out mo. Shout out, shout out mga gagmayng bairan barkadas. Oh. Hi negro, hi negro. Nga ikaw puti na ka. Mamay po ni mo naway-naway negro nga. Mga pagputi po. Ay, may bunala na kita kag Aw kampi. Isuon din na sila. Oh. Aw la. Tambok man gud isa. Ah. Ay, bibi, gwapa ni oh. Kani si kuan oh, gwapo oh. Papa, be, be. Kani oh, gwapo oh. Be, be. Ah. Okay, di ara mga bay. Hala sige, mag-uta na ta. Maglanlan ta ani puro sa alugbati. Naa pa lang mi sa intro sa Kahait, mga Bairan Barkadas. Naa pa tay daghang mga gulay dito sa akong mga hasyenda dito unahan. Agay Ginoo kon. Nangangkon daghan sagbot, sagbot lay ato. Na makalingaw ra biya pud ati no nga magkuan ko a garden. Magkugi jud no, makasapi ra jud ta sa mga gulay. Kay mahal kay gulay sa syudad, Ginoo. Iyang bana day mo ako igagaw. Ah, mao. Magkakamag-anak ra gyud mo diri no. Kani ani ay. Tanan? Day kay baka day wa gini balay diri sa una. Usa ra gyud ka buok. Kanoy gitoy ra kato ra gyud dito. Nya, Kini balay diri. karon ngano nanaghan man ang balay? Ang mga anak diri na mo. Ah, nabibo na hinuon. Hala naa na mi lukduon usa ka sako tita Mardita, maglukduay kita ani unya. Lukduay kita ani unya. Larga na mi, larga, larga mga higala. Ngadto na ta sa igsuon ni Mama Irene kay mga unta didto og sinugba nga okra. Mao ni mong gyari diri, sinugba nga okra. Kuan kanang ginamos. Ang ginamos, mao jud hinungdan sa ginamos nga nagkipi-kipi na mi sa daplin duhang Tita Maldita. Kay kahiyon kayo mo, hantod na malik lang mi sa mga gipalitag alugbati. Dito na lang mi naki. Tita Maldita, unsa may feeling na nakaari na kag bukid? Ha? Joy, wa joy sama kayo sa bukid ang syudad layo ra jud kay ang syudad. Oh. Makatkat ang butong. Nya, katkat kag butong? Pwede. Ah. Isaw ako ninyo ini katagak nako. Basig siguroon ginakbusaw ang butong, bahala na diya maglago butong ni katkat. Labay lang me. Ay, human nagsilpi diya si Tita Maldita. Hala, lugsong na ta mga bay. Agoy, lugsongon, agoy, mga ligid. Nara si Kwan, oh, Tita Maldita. Hala, lugsong na dis. Oh, tara. Bukid, Bukid Barkadas. Ha? Pag-selfie na diya sa imuhang badyang. Time sa... Mura man tag moadtog Baguio ani. Perti inita mo jud niya akong nadaog-daog nga pando nga nadala no. So, mo ni mga bay ang kinabuhi sa bukid. Ani mo kuyog jud kun Mama Irene maari sa bukid kay mingaw na kog bukid. Ti ay mga alugbati diri oh. Oh, di ara. Mga alugbati. Oh. Nagpayong among ubos nga alagad. Bukid na dis. Hala kasuwaw sa ini. Ay, ako pila pud ko. Hala, ang kamunggay. Ang kamunggay fresh kaayo oh. Naa di ay la kalindot. Sige ba? Sige na, kamuting kahoy. Kung naay mapalit, palit tabi. Wa jud ko'y nakita ang kamuting kahoy sa kuan. Unsa na ang kamuting kahoy katunang kuan pilit? Hala, kanindot ana. Sige. De, Tita Maldita, mangibot ako sa kapunuan tanglad unya ha. Diri sa akong hasyenda kay daghan kayog tanglad. Oh. Ya di apay pakapin diri oh. Dara pakapin sa dalan. Kani maghubog-hubog diri mo agi? Ah, mataplak gid ani. Taay sa kabaw or baka? Kabaw na maghubog-hubog kani mag-agi-agi. Oh, agoy Ginoo kainit sa kalibutan. Wa sa amo ang bukid. Oh, naa tita diri pa selfie na po dinahilo kumusta man mo diha. Artista na ra ba mo? Ina ba? Kani oh, mga artista naman ni sila. Kani mga artista na lo kumusta man mo diha? Hello Bajang. Tura ang sili oh, mamuputaw niya diha. Kana silihan sa iyang igsuon. Naa ma, naa. Matiwas lang ta diha. Asa naman ko dapit karon ang dalan? Asa naman dapit? Tita Malita, ahain naman ang dalan basig maligid ko. Naunsa na kaning usa na taon. Mao ni kay marig bukid ang udtong dako, utong tutok puri buyag. Dara huy, naapay daghan, Mama Irene, uy. Nara o. Ala, mangmupo ta diri unya. Nya nagmaka ng kuan. Tapay kapayas oh. Puri buyag ang bunga. Oh. Dira ang kapayas, hantod na sa silong ang bunga. Naway hinog ani. Oh. Muni ang kanindot sa bukid. The beauty of the mountain. Walay saging da tubaonon, manuba ta. Diri ko nananggi, Tita Maldita. Nananggi ko diha, wala na oh, magbugas na sad sila. Wala ka morsiko, no? Sakita lagi, nanusok. Diri ko nanguhit. Gitanom o gihian. Ah, kining mga lubiha. Amo, day ni. Mga dwarf. Na, o dalan, o, pamupo ra diha. Napay daghang lagnog, Tita Maldita, o, sa mga bughat. Napay daghang hagunoy dirig malibang mo aning daplin-daplin. Aruson lang. Ha? Aruson ni ilo. May daghang hagunoy diri, mga bay. Haruson, haros lapak, ilo din sa lubot. O, herbal kayo, organic. Ah. Kamansilis mo na gikuan ni la tamis biya nagbunga. Oh, wala lay bunga. Tamis na kitkiton. Nakainig ka ng tunok day. Hala, sige. Katkat buntod. Diri. Oo. Yuta sa akong mga amahan. Inahan sa kanunay panabang. Kalibunan kini among giagian, mga bay. Kalibunan kay Tita Maldita pagbantay. Ngano man ni nga libo naman kayo. Ani lampas-lampasan unta ni sa mga nanghagi. Dapat ang muhagi diri magdaglampas. Oh, magdasag ta. Agoy. Hala, Tita Maldita, magpadidit ra ba ta diri kay lugsungon na kay diha. Kana mga kana og mahinog kani ay. Makaon man ni. Ro. Muni giingon nga wild berries. Wild berries. Oh, ay iring-iring ah. Tayo mga sa bukid, wa jud ko nagdako sa bukid. Iring-iring. Mo nang kaunon ka buntag sayo nga nay. Oh. Maimpatso gani mo. Ro. Katampas ana. Mga wild berries. Niya ang utot-utot. Asa namang utot-utot? Na nahinog oh. Mama Irene, nahinog. Ay, adi na makaon. Kay La mga on. Narao, narao. Kani dili ni kuan. Ha? Aw, Padung na patay man. Patay na kay na kuan, nalampasan. Oh. Dira ang bukid, mga bayo. Nindot kayo ang kabukiran. Oops. Nindot kayo view tara. Ala, kanindot dihag view oh. Tamalita diha, tindog diha ka picturean. Diri ba, diri kay nindot kayo background. Tara, diri ang bukid oh. Oops. Sige, magkuan sa tag model. Kahangak. Nagvideo ka? Tayo sa mga bayag, gagubot ng mga naong natuan eh. Ra, picture picture sa mi ani, mga bay. Padulong na mi ani mamapug okra to ara. Ang manaruyay okra. Nakaluoy sa naong. Ah, ara mga pictures no sa okrahan. Tita Maldita, naning kamo taw nagkinto.